Yung walay magpanaplin, naglawa na sa naplin. Delikado kayo lagyan mo. Undes ko na. Kaya mas bidaha, kinaghan mo kauban, baka sinong ikaw ha. O, kana, bidaha na ni. Pastor, salamat sa iyong pagtugot. Nagtuko ko nga ang Diyos magapanalangin kanimo o sa imuhang mga katawhan ng nabita. Hallelujah. Magmingaw man kayo. Salamat sa inyong presensya na naano. Wala mong anhi tungkol sa dagkot revival ang inyong gianhi ang Diyos. Pwede ko mong kana? Tanan ba Christian or born again? Kinsa may bisita na dili Kristiyano, isang kamot. Kanang wala pagkasimba o ingunan ng mga pagsimba, mga pagday. First timer. Naawala. Napaisa. Sa isa. Surat? Kanira isa. Magkadapit kasimba. Katolik. Salamat sa Ginoo. Pinagsimba ka. No? Sa ato kung nagsimba na kagilang Ginoo. Amen. So, sa ato ang pagtulunan wala tayo karatulahay. At least magilhanay ka mga anak nito sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Agili tayo disita sa kabo. So on. Ang dagkot revival kung inuhan niya siyang nadunggan atod pa ni Pastor sa tuig pa to. Dili ko dagkot kung dili revival ha. Wala dagkot. Pero ang new version naman eh. Muna gitawag kong dagkot. Kaya naman ang mga espiritu na to. Siguro, makaingon ako siguro. Hindi pa po sure. Ang atong espiritu wala makahimot is Ginoo. Lingian mong dapat. Kung tinuod ba? Ha? Una-una, nagingon ng Bible, John 4:24. In English, God is spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Binisaya. Huwag nang kayo Amerikano din eh. Binisaya ko na ito. Ang Diyos, Espiritu. Hindi na palang tadaan. Hindi sa itong sumpay. Ang Diyos, Espiritu sa ito, word na Spirit, dili makita. Amen. Correct? Dili makita ang Ginoo. Pero anong mabati man ang Diyos? Hindi na kasi iba. Kanina sa pag sinayaway na ito, kanina rin hantod. Nabot na sa pag-worship. Isa na kasi natin sa presensya sa Ginoo sa kamot. Amen. Alamanin mo ito isang kamot. Amen. Kaya ano ba kung siya pag-isa sa kamot? Musa meaning ano? Sa kaya musim batas Ginoo. Kanina pag-isa sa kamot, nagpaila na gawa kay mahimo kung wala ang Diyos. Surrender yourself. Inundong ka ng tao madakpan? Isang kamot? So kanina ato pag-isa sa kamot sa itong pag-awit, pag-daig sa Ginoo, surrender ni kay wa kay mahimo kung wala itong atong amahan mo sa langit. No? So God is Spirit, walang atong pagsimba, walay. Abay, Ginoong gamisay niya, pagwa mo siguro. Wala no? Saan na kayad ko, wala kakabalo kung saan pagsimba, Excuse me. nag-ingon man sila, mayroon na sila. Pagkinahanglan na kailihan na mga ng Diyos. Pero dako na kung katingala kay ang Diyos na may pula-pula na itong ito, nakoy puti-puti. Asa kay Ginoo na Ginoo ani? Amen? Di ba sa pagsimba sa mga naghayon kayo, naarihan sa tapin, naaritos ko na. Muna ito mga pagsimba sa mga, nagtuot ang mga ito Diyos. Correct? O sabihan doon ay taong ginamit, aron ikaw masayang sa kamaturan, di anak ko. Muna nagsimba ta sa walay mga larawan. Amen?
pangutana. Kani adto nagsimba mataani. Kana gitawag nila og wa maghisgot ang espiritu sa Dios. Ang kahibulungan mo ni akong pangutana, kinsa may mo barog dinhi sa atubangan karon mo pamatuod nga mo ni buhay sa Dios. May fotografiya ito panahon na pastor. Wala? Kung ano pinong na sinansir mo, ito na ilang Diyos. Tinaman din. Kaya pagkakaroon sa Biblia na, doon na itaong gigamit sa ikaw may walas sa matukuran, God is Spirit, ang Diyos is Spirit ko. Saan ito ba wala ba? Correct? Wala inaong. Di ba tinaon? Muna niya at karoon igsoon, simbahan na ito ang Diyos sa Espiritu o kamatuuran. Ang sabi kamatuuran na ito, mao ang Biblia. Karon kung sa isultis Biblia, kaya mao man itong sundon. Ha? Kung sa ato na lifestyle, nakadungog na ito sa pulong sa Ginoo, kinahanglan maubay na kita. Karon pangutana, dapat ay kasing-kasing ng sinitano. Na basit kasing-kasing na sutiro. Smile sila. Pinakabili. Iksoon, nag-ingon na pas Ezekiel na kaning kasing-kasing na ito gahi. Dinhin na ito mailakaron kung kinsay gahi na kasing-kasing. Dining gabi na. Nagtuo ko na ang Diyos gamhanan sa tanang gamhanan, hari sa tanang hari, o kinsa itong gahi kasing-kasing, dunay Diyos lumhatag dari mo karon o kasing-kasing lumhatag mo humo ng kasing-kasing para ninyo. Muna ang atong Diyos ng sa langit. O karon kauban na ito. Dali ang pulo ng sulti duha kung tulong mag-iskot siya naa siya sa limala, sobra ka sa duha kung tulong karon. Sa ito, pania karon ang Diyos kung ba na ito. Ang Espiritu siya, kauban na ito siya, hindi makita. At ang mabati na ito karon, na niya kauban na ito ang Diyos. Na-feel na niya, wala pa. Niya din ang Diyos karon kauban. Kung kinsa itong Espiritu na luya na, ang lang ang Diyos muhatag kung Espiritu na mahimo kang abdi. Kana, kung gusto na imong buhat. Kinsay willing mo dawat. Kinsay willing mo dawat sa kausaban. Hallelujah. Nindot ni. Kaya katinaghan mo dawat. Iksoon na kunti makaroon at total transformation. Word na total transformation, wakil mahabili yan. Kung mahimo, na pagka-transform sa ito ang kinabuhi, mag-iksoon, doon na naging mahimuot na Ginoo na kauban at karon. Karay mo kami. Loading, magayo, ang siguro signal. Amen? Hallelujah. Sabi niyo may iksoon, kaning Espiritu na ito karon, na kining atong lawas ni Kuya na Espiritu sa Ginoo, tinuod niya. Kaliwa ko kung sa sounds na dinamay mahabiling na tingog. Hallelujah. Bahaan na lang ng iko. Yung mura mga kanaakas, medyo tihan na eh. Hallelujah. Check. Sigaw. Praise. Ha? Gamay na kayo. Praise, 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 praise. Son, may test mo ka na. Pwede na. Amin niyo may soon, usa ka maayo gid kaayong butang ako ang mahibalo dito basi wala pa mo masayo. Ang Espiritu sa Dios nagpuyo na nato og ninyo. Kinsa sayo gani? Daghang sayo gani. Pangutana nganong sa ato mga pagsimba di makakabatig kalipay. Mo ni ako ang dako kayong question mark. Kita born again, we are a Christian, nagsimba na ta sa Ginoo, pero ano man nga hawang man. Ang katungkunan na itong gugma ka na ito, wala lagi. Kisa na kasi natin wala. Ha? Ang pangutana, kaya
sulti sa Corinto nga 3:16-17 ba to? 1 Corinthians. Lagi mo dito nga, we are the temple of God. And the Spirit of God lives in you. Ang Espiritu sa Diyos nagapuyot kanimo. Kung tanan, anong di mata mo bati kalipay? Bisan gamit sa Andang Domingo, mali, mata. Kung tinuod na naanin ang Espiritu sa Diyos, naay kanasin. Adunay kalipay, adunay kasigot sa pagsimba. Pero nga naman, namaunahin mong tarani, ikaw mo tripes ng worship naman. Wala nga rin kayo, pastor. Wala nga rin yung mali. Wala masipyak. Masig to speaker sa bahay. Lingin ada na yung tapan, kasi nga din eh. Ha? At inalahan, pilihan naman na pangatuod ng Espiritu sa Diyos na tuloy na ito. How come? Mawala pa ng kalipay. Asa yung Espiritu sa Diyos na tuloy? Ha? Kung tinawag na, di ba ikaw masayo ng Biblia? Di ba tinawag? Ang Espiritu sa Diyos, di ba puyot niya na ito? Ikita may gihimon ng templo. Ang problema karon, asa na ng Espiritu na wala na mga kalasing. Nasa una, bisan inong patanga, Lord, kung sa ka ako ang part aning simbahan na, bisan manilhig lang kaya sa parte na ka. Amen? Kauban na kalita sa Ginoo. Ang sumukang na asa mo na. Amen? Ayaw ko magpigyan ng dagan. Ang kalipay, kalinaw, bubot ng mahuna. Kung tinukod dito nga ng Espiritu sa Diyos, wala kayong bartian. Correct? Ang Espiritu sa Diyos, yung hangin, hindi mauna ang Diyos. Pero anong maabot, mali mo ang bartian? Amen? Anong maabot, mali mo ang kalungya? Asa na rin Espiritu? Kung ano rin mo dapat, asa ang Espiritu ni mo? Ano ba? Ha? Asa na? Ngunit ako kayong question mark. Naging mo si David, Ginoo, ibalik ka na ako ang iyong Espiritu Santo. Kuha akong di ay. Kuha akong di sa Diyos ang Espiritu. Ngayon ko sa hinungdan, kuha akong sa Diyos. Bawiin di sa Ginoo ang Espiritu. Kung sa hinungdan, kasi makansel. Ha? Matinara kayo sa mga nasi kung kayo. Pwede mo kung ulan, lumpaya kung magdayag na sa Ginoo. Kaya lumalak na di. Huwag mo matingala. Ang Espiritu sa Diyos makahaging di ay. Musibat. Kaya ang sabi mo 51 versikulo 10 ba na? Si David na yung Ginoo, ibalik ka na ako ang imong Espiritu Santo. Hallelujah. Saan ko pa tinukod kita yung hawa? So paghawa sa Espiritu sa Diyos, musulod ang mga problema. Correct? Musulod ang mga kalatian. Musulod ang kaluya. Kahawang, kahinawa. Amen? Isa na kasi natin ay. Itso ang paganduya na karon mabalik na. Karon kagagabion. Ingna kong rakapon. Ang dili ni mo mabuhat sa Diyos. Kaya na i-restore sa Diyos ang nawala ni mo. Kaya kung matinuan ng galita. Amen? Kasi nagpupot na lang ako sa kabisikulo ang malahutay mo mo, tuwas. Niya resulta ang kasing-kasing na ito. Pero nagpakitang tao na lang kang Christian, kabon na din, pero itong kinabuhi, wala matunog. Tinood? I am a born again. So, pag Jesus reigns, yung kinabuhi, wala. Tunog. So, wala. Ano na hindi ako? Ako kasi may ang apostolero. Ang kinabuhi, saan na lang? Wala karoon na isoon rin kagbiyon at sa dagkot revival. I hope na ma-revive ang tanan. Amen? Yan dito nawala ang Espiritu sa Diyos na ito. Tungod na sa itong kabisi. Una, gadget. Mas taas ang atong oras sa gadget kaysa Diyos. Ang Biblia di na mabasa.
Ay, kayo mong itaglusot. Pastor, ang Bible din, ano sa cellphone. Okay, ang gusto ka. Dili. Kinsa din na nakasulod ang simbahan na di mo pipis mo. Tagaan ako 100. Wala mo lagi. Kinsa din na nag-Facebook na mas madako ang nantayo kaysa Diyos kaysa Facebook. Sige daw. Matulog, murag sugong mo italit, di sulat tikwang. Kaya tuampo. Wala ka din Posible. Ako nga pastor ganit, malimot din ko sa hayop, ano ba? Di ba tinawa? Ako di mo perfect. Kaya naman dunay mga panahon, igsoon na kapoy kita. Dunay mga panahon, hindi kita kapo. Pero kapag ako igsoon, hindi makurang kita sa Ginoo. Bisa kaghantat sa'yo, na mga di na may harap sa tondo, ang mga Diyos na hinumaon kayo. Grabe ang kawang ng hatag. Bisa galito na sa lugar. Ganulog na dito ang mga kasubaan. Tapos sa kanan dito. Pero kita din ipamurang sa bubang. Amen. Kung sugod ba mo, nakanagunta na sa bawal, mabangko ka din Wala sige daw. Di na. Wala imposible ang Diyos meron na sayo. Karoon uguma o sa unahan pa. Siya may nasayo sa tanan. Hindi mo tapat, panganda. Yan mo lang kaya ng Kristohanon. Pero atong kinabuhi, kumusta man? Amen? Kumusta atong kinabuhi? Ayaw mga Christian, ayaw mga bagulo namin. Pero kumusta ka itong ginabuhi? Sinundihan mo lang na ito, ganyan mo rin nagsunod sa langit. Amen? Ulong palandaan, sinuntian palandaan, ato ang mga expression sa mga bakba, di panawat sa Ginoo. Amen? Atay mga version na ito karon na dito gikuha sa Facebook. Matuloy na lagi. Isura. Sino ang mga isuon? Kita kay mga isuon, mata sa Ginoo, mga isuon, ang binadluna ita. Yung mga nagturo ka taglaki ka ni. Amen? Hallelujah, ang Timothy nagayon, musaway, mupaglon, ang pulong sa Diyos. Sa Diyos anahan, aron ang tao mahimpit sa pagkamataron. Saan mo ito pagkamataron kung dito magbinadlumay na eh? Mga kakanon, kumusta ang ginabuhi? Mas taas ang itong panahon sa Facebook kaysa Diyos. Pagbasa ng Biblia, yun ang dili. Kabalo ko sa atong pamilya karon sulod sa Panimalay. Kinsay pamilya din nga ni kaon bulungan. Isa kanon. Kana bulungan kaon. Naapa ba na ron? Wala na. Ha? Wala na. O magbungan kung galing ka sa cellphone, wala na yung nagtabi. Dahil nga ako ginawa. Reality na karon na generation mga ison. Tungod na sa gadget. Tama? Kung wala ni tabi, wala ni histo kung siya ay wato na. Tungod sa cellphone nakatutok ka lang. Sige, bungit. Kaya po siya doon. Tinawag na eh. Diba? O sa kapamilya mo ng talang lima mo, nagtuwa ka, magdungan mo kao, magdungan mo gali, gatas sa cellphone. Ako ang mga histo. Kung siya mga mayong buhaton, kung siya mayong mga agenda sa kinabuhi. Naba pa niyan. Pastor, Timothy. Oo na nga, kita ang tanan ng soon. Kita ang nagbuhat mapalayo kas kasitasin sa Ginoo. Yan. Soon, ang problema na ang nato wala sa Diyos. Usahay, ato apang pagtangkon ang ginumanong mga Ginoo na hitabo ang ninako. Tutbot imo ng trabaho, ibang tanan mo sa Ginoo. Ganon? Maraming soon, kung dili ka ma-transform, di kita kasulat sa kimera sa amin. Kung dili na ito, usbo na itong kinabuhi. Kung na pwede mong tanan na ito, Pastor, kung saan ka usap? Pilitin sa'yo na.
tagas Ginoo. Kaya Ginoo nagkausapan, dili mo nang mahimo. Na ako amigo sa una, kinahanglan, magbago na yun ko. Di na ako mutagay, di na ako manigarilyo, di na ako musugal. Kung saan man. Sa karong New Year Resolution. Inikabot sa New Year Resolution, kinahanglan tanang bisyo, wala ko na ko eh. Siya kung lubag, bukbot na. Ang kaya mo transform sa tao, ng Diyos na. Ikaw mismo, kakaya mo sa ating pagaling. Nga naman, ang Diyos mo'y nagbuhat, ang Diyos na po ang mag-renovate kung saan kaniya pausan. Depende na sa mga kasing-kasing kung unsa ka kaduol yes Ginoo. Amen? Naipila edad di mo na eh. Hello? Naipila ko nila rin mo. Diba? Oh. 76. Nag-iwan ng Bible, 70 anyos lamang ang gitas kong kinabuhi. Precious Ginoo. Nanay mo katuwid ka? Napakatuwid ka? Nanay mo katuwid ka? Kung nagbunos? Hallelujah. Kung yarap ang bersikulo nag-histo, pilikabot 80 dahil na agay. Di ba o di? Dahil na agay. Nauna. Hallelujah. Doon ibato ng Diyos ni mo ka. Hallelujah. Kung may soron at utas mensahe, a total transformation. Isa nagdala ang armas. Murag kagahan mo ay Biblia, di ba? Hindi, akong sumayon daw. Yung mga batan mo, ang butang. Asa ka mga Biblia niyo, ha? May mga bilhin ng pastor, tutok na, bilhin mo, nakakailangan. Sa Ginoo, dito ka kurso. Nagtato ako ang suko na, kaya nakakay armas. O, ay tinuol ng Kristiyanon. Nakakay armas. Amen? Kasi ngalan na ni? Dili ni Bible. New Testament. Ang kahit hindi kayo ba? Pero kapalo ba mo? Ang sinalan ako ani? Manual sa kinabuhi. Correct? Kaagritan. Sulay o palit o kanang sound system. Di apakapinan kang papel. Ang papel mo na manual. Kung saon paggamit. Kini, sinalan na manual sa kinabuhi. Kung wala ka ani, di ka kabalo sa sulod ani, magtuiris ang imong kinabuhi. Hindi sa kalibutan. O rin, manual sa kinabuhi, ang hinanda na kung manual sa kinabuhi, kinaakanan din eh. Kung saan pagkahor, naanin eh. Kung saan pagkailangan doon ay Ginoo na espiritu naanin. Kung ang tao hindi mo gamit ani, ay kabagkaagan sa pulong sa Diyos. Correct? Salamat igsoon na kami. Ayun, kami. Yung mga manual sa kinabuhi. Gusto ka may kuma, naanin ka na. Kung sabi ka makasala, kanaapo din ni kanser. Hallelujah. Kasi sa Diyos. Sumay. Hallelujah. Hindi ka natin bugnaw pa kayo? Bugnaw pa sa akin. Sa tinuod na may song, anong dili kay kung ganahan mo share sa pulong sa Ginoo basta na kanintinae. Ikapila ko ng bitig ani. Tinuod na, masuri-suro ang kuko. Kasi kung kabilwa, may kakarabaw kay Hawa ng Puslan. Hallelujah. Bita mga igsoon. Murag, atong tanaw ni Ginoo, murag excited, nga murag natulbaan, nga unsa ba murag dili lang. Ha? Tinaw dili. Ako tanaw sa imong gadagway ba murag natulbaan, nga murag excited, unsa. Relax ang gabi. Relax ang gabi, kaya ka rin mo tapat, relax lang na. Hallelujah. Ha? Ano ba? Naggahi na ka naman. Hindi naman ka rin halos muliso. Relax ang gabi. Style sa parang sakit. Kung sintret sakit, ako tanaw sa inyong mga nagboy mo. Mukhang
Di na ko amin. Pero di na luming kami kayo. Hallelujah. Sige, dako ko Ezekiel. Na ano sa tas pulong sa Ginoo. Kaya di pwede ni ron na boy pulong sa Ginoo. Kaning dako ko Ezekiel. Hallelujah. Dito sa chapter 36 verse 26. 36:26. Sige na. Kinsay buutan ng anak sa Ginoo mo ako babasahon. Katagan ko usab kamo sa usa ka Isa pa. Break sa. Manindog sa tantanan. Agi pagtambot sa pulong sa Ginoo. Sige, balik ko basa sa Torah. Katagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu. Yes. Igabutan ko sa sulod ninyo. Hmm. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod. Hmm. Katagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Amen. 27. O igabutan ko ang akong espiritu sa sulod ninyo. Hmm. O palakton ko kamo sa akong kabalauran. O kamo magabantay sa akong mga tulumanon. Yes. O magatuman kanila. Hallelujah. Pastora bibigay sa mga pagampo sa pulong sa Diyos. Hallelujah, Jesus. Dalay gon og buhi ang mga Yes, Dios Jesus. ang dak na sa kagabion Ginoo ani Thank you, kami Lord. Ginoong Dios. Imong gihiusan ini nga dapit Ginoong Dios tungod kay duna kay katuyuan sa Amen. namang Ginoo. Lord, di kami Ginoong Dios tungod kay nagkinahanglan kami Ginoo Yes. pa nga mga pagpadayag sa imong mga pulong Hallelujah. para kanamo Ginoo ang imong pulong kinabuhi alam Amen. ang imong pulong Ginoong Dios mo magatudlok magabadlong Yes. magasabay kanamo Ginoo nining kadaghion Ginoong Dios. Salamat Ginoo nga imong itugot ang imong balaang espiritu Amen. magabunsad sa among kaliwala Ginoo Yes. Dios. Salamat Lord God na ikaw ang Dios magahatag damdag sa mga tagsapaw na unaw kasing-kasing. Ug salamat Ginoo nga masabtan namo Ginoo ang imong mga mensahe. Amen. Ini kagabion Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong alagad ngayong kagagabiton sa Yes. Lord, tabangi kami Ginoong Dios na among gawaton ang imong mga pulong Ginoo. Amen. Uban ang kasing-kasing nga masinabuton, ang kasing-kasing nga malipayon Ginoong Dios. Yes. Tungod kay ikaw ang Dios Ginoo, magapuyo sa among mga matagos sa nga kasing-kasing. Yes, Lord. Ginoo, ikaw ang Dios magatabon ka namo ini kagabion. Yes. Patuloy kami sa imong gamhanan ug kamiling nga dugo. Yes. And Lord, salamat ulit sa muna sa yawa Ginoo na makatawad sa imong mga pulong in the name of Jesus Christ of Nazareth. Jesus. In the name of Jesus, salamat Lord. Gawas nun kaming tanan. Amina. Sa imong pulong. Hallelujah. Malimayon kaming nagawat sa imong mga pulong Ginoong Dios. Salamat magbuhit ka nga Dios. Og Lord, itugutan ka namo Ginoo nga magapanglihok sa among Amen. pagpala. Bisan pa sa among makasing-kasing ni kagabion. Iwang ka ng dugog himayang Thank you, pagkasalamat. Jesus. Kanimo ang gitugyan ng tanan. Sa pinaag sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Magapanglingkod ang mga isa. Hallelujah, Jesus. Nadungog ninyo ang dibasa. Daghan ka mo, pituro ka po umingo kami. Hallelujah. Akong usbon, wala mo ito microphone, kanina na yung microphone. Katong na ay ballpen at papel, pwede ka mo na kopya. Ezekiel, the book of Ezekiel, 36:26-27 ang iyon. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Dili na sa kutaman. Hallelujah. Kinsay mohatag og bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu? Ang Diyos. O karon nga kagabihion mga igsoon, nagtuo ko nga ang mata ko sa excited. But before that, nahatag ang Diyos sa bagong kasing-kasing o bagong espiritu, magsusi sa akong kinabuhi.
pwede na ito hinumduman ang ato ang manahimo. Base magduna tayo mga pagkulang sa Ginoo. Kumusta iso? Gusto sa Dios makamuhod niya atong kasing-kasing. Dili ni siya mabangko unless nga dili ka surrender sa Ginoo. Kanya ang espiritu nga wala na karon ang operate kanimo. Hangyo na to ang Dios. Ngay balik niya sangka sa nato mga tinuod. Unang Bible klaro kay nag-emphasize na hatagan ko kamong bagong kasing-kasing ug bagong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato. Ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. So on word na kasing-kasing nga masinugtanon kay dunay kasing-kasing nga sopakiro. Dunay kasing-kasing na dili masinugtanon sa pulong sa Dios. If you want blessing, sumaton. Obey. Pangutana, ni obey ka sa pulong sa Dios. Bible ang nagsulti na kuhaon niya ang kasing-kasing nato nga gahi. Kumusta ang atong kasing-kasing? Kung nakasinati tag kahingawa, kung nakasinati tag problema, nagpasabot na ang Espiritu sa Diyos wala na nato. Nganong ang balatian moabot sa panglawas sa tao? Si Sayo na yung balatian, isang kamot. Usa, sapa, duha, tulo, sa panahaliya, kung na yung balatian, sa panglabas, upat. Wala na? Hallelujah. Tulo naman siguro kay gayo naman kasi Ginoo, di ba? Amen? Kapila na kadagkot sa revival ng Katambo? Katulo na. Katulo ka ba? Katulo na di. Hallelujah. Dapat kamo may magtestimonyo sa gibuhat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Mag-igsoon, before kumato sa unahan, ang dagkot revival gigamit ni Ginoo aron ikaw malipay. Karon pa lang raan o patanhuman kasi nalipay. Salamat sa Ginoo, kabato na mong kalipay. Kinsay magulaan nun, kinsay buong atong problema. Sa kamot. Magyapon, nagyapon problema. Sa hindi, katupaway problema rin uban. Hallelujah. Ito ulaw. Usa lamang ni siya kapag paila na sa din mo pataas tas itong kamot. Nagpaila rin wala tayo mahimo kung wala Ginoo. You know? Without God, we can do nothing. Kung nangiata, kaya gusto tayong malipay. Kaya kalipay sa Ginoo, mga igsoon, dili pwede nimong itandi sa kalibutan. Sulay tantag dito ki, mapagaw na lang daw, at ito'y kalipay, matagamtaman sa atong kalipay, atong madawatong karagagriin. Tinoon na. Ako, gabi ko sa una, palahubog ko sa una, ako asawa. Ginaw na. Itong dala na mo padulong sa ubos ng mga balay, dagko itong bato, pero ako mahubog, murag kasada to, na simitado. Sa una. Pero gracias Ginoo, baburan ko sa Ginoo. Umus pag-ampo sa kong asawa, dilukat ko. Ang Ginoo mismo nagamit na. Until now, nakita ako, nanindot man din mga lagad o Ginoo. Amen? Pagka nindot kayo mga lagad o Ginoo, muna kung kinsa may silingan ninyo, parinti, igagaw man, nanindot kayo mga lagad sa Ginoo. Nga naman, anong nindot pangguna ka o anong nindot pangguna? Nga naman, sabihan mga lagad ka sa Ginoo, makabaton ka kalipay sa diri sa atong mga pag-alagad sa Ginoo, dili mo itandi dito sa oras. Bisan kung saan, dili din mahimo ang kalipay din sa uban. Mananian niya ako mga kaigsuunan, layo ang lugar, liniensa.
Pero kabalo bang may suon basta bulaton sa Ginoo. Adto na namo tungod sa among kalipay. Nagikan sa Dios. Bibiyaan na mo among lugar, bibiyaan na mo among panimalay. Ang nabilin dito, irok na lang iring. Wa may kabalo sa buhaton. Pero nasiguro na mo na doon ay anghel nga giyasaya ng Diyos ang magbantay sa among panimalay. Amin? Palakpakan natin mo. Hallelujah. Muna may soon, ni ata, kitang tanan masakiton. Amin? Tungod kini ata na kinahanglan tag kalipay. Kalipay nga di ato ikatandi sa kalibutan. Ug karon dawaton na nimo kung matinud-anon na nimo pagani. Maghatag og kasibo kani ato malit ka karon na di malit. Hallelujah. Kani mo kasing-kasing na puro Domingo na. Amen. Hallelujah. Nagiyan ako eh. Oh, tinuod na. Primero na kong kabig sa Ginoo na tingala ko. Pero gusto na ako masiba na ko siya. Kaya adlaw. Kung sa itong kalipayan, hindi naging batabang ng kalipay. Ang butilig yun, makapugong ako ang kasing-kasing ang dahil sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo. Na naman, sa tinuod lang may suon, di ba bulan lang? Ginoo? Muna, kung doon na mga tao na inyo na-remember karon, nagigamit at ikaw makataplang o pag-alagad sa Ginoo, pasalamat ito. Na-remember ka ninyo? Kamu din na, na-remember ba ninyo? Ano na nakasiyar ng Ispulong Ginoo? Until now, nanaanos pag-alagad sa Ginoo? Kung na-remember ninyo, kaya mo kaksak. Salamat kayo. Di patungod nimo, nagigamit ka sa Ginoo, karon sa ako. You know what? Muna may isuon, all the time, magpasalamat ka sa Diyos, kay gipaburan tantanan sa Ginoo. Amen? Unang ingon ana ang kinabuhi nga nangalaga ng Ginoo. All the time, pasalamat ka sa Ginoo. Pero doon kayo, mo doon yung mga pasalamat na tumuyos nila. Kasi nakabalo na. Thank you, Lord. Kukulas mo. Ismail mo ba lagi? Salamat Ginoo. Uy, kinasikasin nila. Igsoon ang tinuod ng pagpasalamat sa Diyos. Sa dihang mo simba ka, mabati ni mo ang presensya sa Diyos. Lord, thank you. Butulong mo ba? Mo ay tinuod na magpasalamat sa Diyos. Amen? Deep inside sa inyong kasing-kasing, murag gitumot ang inyong kasing-kasing na ikaw magpasalamat sa Ginoo. Amen? Hallelujah! Muna karon igsoon, ang Bible nagsulti, tagaan kag bag-ong kasing-kasing. Hallelujah! Palayon ka. Nagayon ang pulong, I will give you a new heart. Pagkalimuta. I will give you a new heart. Kanina bang nag-inom na ani, nagsulti ani ang Diyos. Isa gusto mo dawat. Amen. Hallelujah. Hatagan mo kamo bagong kasing-kasing. Ezekiel 11:19 nag-inon. Unya hatagan mo kamo usan lamang katikuha. O bagong panglantaw sa kinabuhi, kuhaon ko ang gahe ninyong kasing-kasing o ilisan ko kini kasing-kasing na masinugtanon. Grabe. Hallelujah. Tumunti ka rin itong kasing-kasing supakir. Bantay mo. Doon na buhok nga gihimo ang Ginoo nga diha magtaramagi. Yung maghimo yung kaginuhang buhok nga diha magtaramagi. Tinoon din. Kinsay anak din supakiro ginahan, amahan. Ano yung tingin? Usahay, kaming amahan, kaming inahan, kami pa'y mali. Ubadlong sa mga anak. Sulay niya, kamo na po'y amahan, kamo na po'y inahan. Matagamtang ninyo ang unsay among gibati sa mga kasing-kasing. Amen. Muna ang Bible, klaro na sulti. Ang kasing-kasing na gahing ilisan o kasing-kasing na humok na masinugtanon. Ang problema karon, kumusta na itong kasing-kasing masinugtanon balik ka sa pakiwan. Sayon, kinawato ng ulong sa Ginoo. Ang problema, ang pagtrabaho, ang pagbuhat. Diba tinawa?
Sayon kayo. Minaw din lapos kong napitas. Wala, mana. Amin. Wala na. Ipanahon. Ano din ka kasimba? Ya. Ano ka? Pastor-pastorero? Uy, kenapa kau puyo dito baan? Delikado. Wala na din eh. Dindahan. Wala din eh. Hindi ako no. Uy, disgrasya tayo ng tabawa ni. Manimahal ang mahal ng tabawa. Amen? Nga naman ang Bible nagsulti sa Ezekiel, nahatagan tag bagong kasing-kasing, tulog tinakita sa Diyos sa natong kasing-kasing. Gahi iglesia sa usa. Kani kasing-kasing igsoon, matod pa nila, ay pinultihon na nga, kung unsa ko nagititext kasing-kasing magawa sa baba, lumakat na siya. Kaya na igititext kasing-kasing baba mulimon. Tinaw dili. Di ba? Kung sa'yo titikik, there's kasing-kasing, ang bak-bak mo kung imusulti. Tinaw dili. Pero doon ay kasing-kasing na gusto untang mo ipabuhat pero ang bak-bak ng sultis baka. Kung maunay wala di kahimutan sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Next line na gingon. I will give you a new spirit. Kanitong word yung spirit. Espiritu sa Diyos. Kani mo'y nangawala karon mo sagot mo sarili. Ako na kasinati ito po ay. Hinumdumi ninyo, basta adlang Domingo, muna na yung oras ting simba. Muna na yung panahon ting simba. Nga, ikamitigan sa simbahan na kinahanglan igsoon alas 9 o alas 8 ta magsimba tas Ginoo. Kaya nga ninyo tapad, kumusta? Sa oras ka na ako. Pastor, naglaba pa mangkog ko akong ligadino at akong labuno, di way agas. Nya, kalusot ikas Ginoo. Usay, mahimong hinungdan, sudlay ra. Asa mo itong sudlay? Ismael na rin buhari o. Doon na tunong no? Nya, kani kong yawa, taguan ang sudlay. Ato, luoy na kay yawa, siya na ito pasangil. Bunaw na kayo yawa, sinap lang. Ang yawa ko, pastor, ang sudlay, taguan. Tinaon na ni God? This is the reality mga igsoon. Langay-langayon ta siyawa. Ngayon nakapamuhat ang yawa kay layo napunta sa presensya sa Ginoo. Amen. Kaya naman ako kasing-kasing layo sa Ginoo. Amen. Atong espiritu na, nikado na. Wala pangapin pa mo. Diba? Isa dili mo yung kapidre. Isa ka mo. Isa. Ano dili mo kape? Papa. Igsoon, we are the temple of God. Tinoo dili. Karon ginitang istorya sa ta. Kunya na sa kulong na Dios. We are the temple of God. So tinood. Karon pangutan ta ka kung mugaw ang imong lawas kung yan kasi dito dili. O na karon. Saan nato ni pagpuyo ang mubalik ang espiritu sa Dios. Isa man yung kape. Ko. Pangutan na kung kausan ko. Kausan kape. Nagguba na sa templo sa Dios. Karon pag maguba ang templo sa Dios, pag madaot na, Lord, kayo ako. But mo. Nakabalo ka templo ko sa Diyos, kayo mong iguba. Di ba natingon ang 17? Ang maguba sa templo sa Diyos, naglagon sa Diyos. Sige daw. Tinauli. Wala yung mga may pastor. Undang na tayo. Tinood man eh. Pag-abot sa balatian, ulos, Ginoo. Pero naibayo ka ng templo ka. Pero nga naman ka, minumdum ka ng haligi. Tanawang pintal, puti kayo. Tanawang ilalong, di ba gubog na? Yan, na espiritu sa Diyos mo po yun mo. Na ang templo, imo naman hidako. Imo naman giguba.
karon. So si tani. Di ba? Mao di ay hinungdan ni nga bisag kung saan ako dahil di jud ko makabati presensya sa Ginoo tungod kay ang templo sa Dios inyo nang hinay-hinay pagguba. Mana? Di nga rin tapat. Tinaw dili. Munang karon igsoon kaning kamuti nga mabalik ang Espiritu sa Dios. Biblia man sulti. Na iyahang ibalik. Hatagan taniya o Espiritu nga masinugtanon. Amen. Hallelujah. Katulugon ang uban. Hallelujah. I will take your heart that is hard as stone. Sunan ka anak. Hallelujah. Kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahit sama sa bato. Ug ilisdan niya ang kasing-kasing nga masinugtanon. Dahil magitinuran na ito kasing-kasing sa Lord. Kaya kung wala ang pulong sa Diyos, di ginta humo. Maayong gani, kinay-pulong sa Diyos, katambal. Amen. Kaya kung wala ang pulong sa Diyos, may son, wag itambal ang kasing-kasing nga gani. Mananahimot ang masinugtanon ni Obita sa pulong sa Diyos. Sa gisulti sa alagad sa Diyos, ni tahot ta, ni himot ta, ni buhat ta, tungod kay giilisda na sa Diyos o kasing-kasing nga masinugtanon. Amen? Hallelujah. Nag-ingon ang Bible sa Salmo 51. Yes, nag-ingon sa David, putliya o Diyos ang akong kasing-kasing o hatagi akong bagong sorry, bago o masinugtanong Espiritu. Bisan si David, kung imong tanaw ng tibok Bible sa kinabuhi ni David, grabe. Pero siya din mismo ni hangin sa Diyos na ibalik. Kanako ang imong Espiritu Santo. Sa ato pa na igsuon, sa diha ang gikuha na sa Ginoo ang ato ang kalipay, sigurado ko ang Espiritu niya ayahan akong gikuha. O nining kagabion karon, usa ka nga maghangyo sa Dios. Kaya ka nato ikaubos ang atong kinabuhi. Ito galing. Kaya nato ikaubos ato ang kinabuhi. Naingnon nato ang Ginoo, wala jud koy mahimo kung wala ka. Ubos na. Ani nga kongregasyon karon na ning kagabion, kitang tanan kamao tamang mampo. Amen. Kinsa dili kabalo mampo, isang kamo. Sa ato patanan kabalo. Pero pasagdi lang nga dunay mo ampo di mo karon. Bisan kabalo ka mo ampo, pero pasagdi lang ang alagad sa Dios na mag-pray para kami. Kung nasiguro na ako, adunay dakong buhaton ang Dios sa inyo kinabuhi. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Next in line, I will replace it with an obedient heart. Sa ato pa, yung ilisan o masinugtanon na kasing-kasing ng Iso. O mauna ang trabaho sa Diyos. Amen? Mauna ang trabaho sa Diyos karon ninyo. Hallelujah. Nag-ingon ang Jeremiah 24:7, nag-ingon, hatagan ko sila kasing-kasing na ulila na ako mao ang Ginoo. Unya sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios kay mubalik man sila kanako sa kinasing-kasing ngayon. Sa ato pa mga igsoon, dako na kay nato ning pabor na doon natin Ginoo nga atong gisimba. Mao ni pinakadakong pabor nato mga igsoon. Muna sa matag tatna, sa matag pitik sa orasan, kung mahimo, thank you Lord sa atong mga baba. Nga naman, bigarsiyahan kaligtas Ginoo. Kung unsa man inyong posisyon karon igsoon, where you belong, pasalamati ang Diyos na ang nangibutang kami. Nga naman, dili na plano ninyo kundi plano sa Diyos. Nakita na ako, pagsulod na ako nini nga mga church, ganina. Kapalo ba mo sa akong dibati ng igsoon? Punta pati ko ninyo ni. Pasaylo ka lang kung ako
isulti niya. Kung nagpuyo ang tagbalay na humugaway, pinintalan, aircon, pero ang balay sa Diyos, kanawang dagway. Naluoy ko, wala ko'y kapasidad kung panindot sa inyo ang simbahan. Upon mark my word today, this night, dunay na kumuhaton ng Diyos ninyo mga. Amen. Mark my word. Pipila ka adlaw gikan karon. Dunay na kung mahimo ang Diyos para niini nga mao nga simbahan. Grabe ang ako ang kasing-kasing ganina pag-abot na ko din. In how many years in serving God, kaya na si Pastor, kita ninyo inyong alagad sa Ginoo na putol na lang gani ang tiil sa pagtinguha, sa pagpaningkamot to spread sa iyong mga pulong. Unta, mabati kang kaloy. Kung nakahimo ang tag puyo ng hamugaway, how much more ang atong simbahan sa Ginoo. Amen? Nagtuo ko ang kasing-kasing na gahit karon. Hallelujah. Ilisda na ang kasing-kasing na sinugtanan sa Diyos. So, para na ako, dili mag-bless ang mga tao magtanakawan ini. Nga naman, ang tao kinahanglan to see is to believe. Kung saan nila pagtuo nga dunay Dios dinhi, makita nila yung aning dagway sa kusiman. Ako ni siyang gisulti personal dinhi ninyo. Tungod kay ingna ang imong kaugalingon, ako may gamito nimo Ginoo para nindot ang among simbahan. Ingna tudloa nimo ang kaugalingon, kung taga dinhi ka. Lord, ako'y gamita para sa imong kamayaan o kanugdanan nini nga mga Diyos. Igsoon, dili na ito madalas langit ang tanan na naan nato ang iglitan. Paningkamuti lang. Do it for the Lord. Buhata para sa kamayaan sa Diyos. Kaya bang mangutana ka, Lord, kung sa may akong part, ani? Ako'y mapahuman, ani mo sa side. Timanay na akong disulti. Doon na mo'y buhaton din pinaagi sa pag-usab sa kasing-kasing. Kaya ang Diyos maghatag o bagong espiritu ang mga sinugtanon. Amen? Ang espiritu, ang kasing-kasing na gahi, ilisda na sa Ginoo kasing-kasing na masinugtanon. Muna may soon, nalukoy ko. Pastor Pasolero, karon na ginmi, nagkamit, kaduhan na ito ni Pastor? Karon. In how many years, itukod din ng mga simbahan. Ayaw na mo pag-aambok na napailaing tao gamiton, kamo mismo gamiton din Amen? Sa sunod, panahon makabalik din doon na kabaguhan na makita na ito ang nagkita. Amen. Naramdaman na itong Diyos. Ayaw tagay o luna ang yawa na magsigig hisgot niya. Ilahara ng una kung kilabot niya. Kana ang espiritu dili na yes Ginoo. Musugot kag sarili ina kabahin ko kaparte ko ani mula to. Kana man naa ka din ng pasilot. Ako nang gi-share ninyo mga igsoon, ako nang gi-apply sa akong mensahe karon tungod kay nahingawa ko, naluoy ko mga igsoon. Kung nagtuo ko nga ang Dios natong ilagaran buhi. Amen. Bisag maangko na ka, pastor ako ani sila. Sa kadaghan sa tao din mahimo na pastor. Amen. Tinuod na. Mag-islot mong butag bagong kasing-kasing ng bagong espiritu. Niya karon ang Diyos na uban nato. O siya mismo mo transform sa mga una sa iyong kasing-kasing. Ilisa na niya. O matingala ka, asa man kumangitag source ani Lord. Di man ko dato. Dunay dakong kahibulungan tungod kay ang Diyos damhanan. Ang dili nimo kaya sa Diyos. Duol sa Diyos, ug pakinsaad sa Diyos, ug dunay dakong buhaton ng Diyos imong kinabuhi. Ngayon so. Kabalo ba ka? Grabe kalipay ang Diyos kumubuhat ka para niyo.
Kanabang ninyo kagtugad di dalawin. Do it for them. Buhata ang tanan, malipay ang Ginoo. Sabihan, malipay ang Ginoo. Blessing ang kapalit niya. Amen? Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Nagingon ang Diyos mga igsoon, I will give you my spirit. Ang Diyos mismo nagsulti nga akong espiritu akong ihatag kanimo. Isa gusto mo daw. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Acts chapter 1 verse 8 nagingon, apan kung mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom, o mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea o Samaria o sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Igsoon niya karang uban nato ang Diyos. Ug ang iyang espiritu ihatag niya kanimo. Isa gusto mo daw. Hallelujah, Jesus. We need your power, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Pwede ka manindog mo iso. Hallelujah. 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 Mga igsoon diha sa hindi barugan, susiho na to ato ang kinabuhi. Susiho na to nga itong gibuhat para sa Ginoo. Basin kung doon natin mga pagkulang diya sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 O igsoon, makain mo sa Ginoo. Kaya nakita sa Diyos ang tanan. Tanan na itong gibuhat, bisan pa sa tago, nakita sa Diyos. Walay matago sa Diyos, mga igsoon. Sa man ang atong kakulangon, panahon man, oras man, atong gihatag sa Diyos, kumusta, igsoon? Hingpit ba ang atong panahon para sa Ginoo? Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Mga igsoon, mamalandong ta sa makadiyot.